Fighter jets nagawa sa US. Ano mo, ask ko prilong. Ako ang palitan. Oh, kape. Sugo po niya kape. Yang panito. At sa tagpaniod ko niya. Baklay sa Tro. Tara. Oh, sali. Oh, wapi. Chap. Sa dami. Mala mame. Sa Jollibee. Ini itong palitan oras city. Pila no price pila? With price regular large. Ang regular With price 147 sir. 147. tanan. Sir. Drinks na siya. Ah, Dine in. take out na. Hindi siya ice wrapper. Sa surprise niya. Ice tea, Pepsi, pineapple. Pipsi na. Thank you. Good morning, ma'am. Auntie. Jollibee. Oh, sarap. That's a talat. Gluto pa. Mingaw karon mingaw. Ako na, ako na. Thanks. Macet. Kaya smile. Oh, smile pa ba? Bulan. Back to the tea. Ayan, paniod to.